Ang inumanaha ninyo. Inutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga nginganlag Nicodemo, nga usa kasakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa gabi ni ana miadto siya kang Jesus og miingon kaniya, Rabbi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na? Nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakataw pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini. Apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Glenn, Monsignor Raul, o Monsignor Hebolingo, maigsoon, maayong hapon atong tanan. Sa ako nag-ingon karon ang ikawalo nga adlaw sa atong pagpangandam sa kapistahan ni San Vitalis of Milan. Karon bag-o dunay pundok sa mga pari, apil na mga religious nga naapil ko maigsoon. Unya, nahisgot nga, uy, Monsignor Alia, nas katedral, dili ba si San Vitalis ang patron? Ngo, San Vitalis, bitaw niya, na duha ka pare na ingon nga, dugay nang na-assign din sa Sugbo, pero religious. San Vitalis day ang patron. So, daghan maigso, no, ang wala pa makaila nga si San Vitalis o San Vidal sa Milan, mo'y ato ang patron. Kaya itong kalihukan, God, mas dako kayo ini December 8th, no, ang Immaculate Conception. So manin ang team na ningkamot sama sa gisugdan ni Monsignor Hebolingo nga ato ang devotion ni San Vitalis dinhi sa Sugbo. Kay labi na cathedral kini. So FYI lang, no, una nga in 1595 natukod nga usa ka diocese ang Cebu. Sa dihang natukod nga archdiocese ang Manila. So tulo ka diocese sa Pilipinas, sumani pagsugod, paglambo, no, sa simbahan dinhi sa Pilipinas. So kay ang unang diocese ang Manila under suffragan sa Mexico. Nya sa dihang nahimong archdiocese sa Manila nanganak kinig tulo usa na ta. So niadtong 1995 gisaulog nato ang 400 years sa pagka diocese sa Sugbo. Mga may suon
400 years kapina ang titular ang titular ba nga na Fariglan sa atong archdiocese under siya sa most holy name of Jesus. So manay anagram IHS, no, Jesus Hominum Salvator. So naagyon sa pinakasentro. Pero nahimo usab nga parokya ang maong cathedral o ang iyang patron mao si Saint Vitalis of Milan. Supposedly karon gayud ang piyesta dungan sa kaplag, no, dakong kalihukan karon dito sa Basilica. Pero tungod kay magsugod man tag nobinaryo og Sabado Santo, mo na nga gisaylo lang nato mo nga karong Miyerkules pohon ang atong fiesta. Now, wala ko kay bawog kanusa natukod nga nahimong parokya ang cathedral. Pero kining balay alampuanan gi-dedicates kini around 1800 ngadto sa Holy Guardian Angels. So gipasabot lang aron di ta malibog, no, kay sa masimbahan tulo manggod, no, usaman Holy Guardian Angels ang iyang balay alampuanan. Ang patron sa Sugbo kanhi mao gini ang patron sa Sugbo mao si San Vitalis. Now, may isuon si San Vitalis matud pa sa iyang kinabuhi, mura siya og aide-de-camp o military officer nga mukuyog-kuyog sa usa ka huwis o judge nga si Paulinus. Usa kay gayon gipakuyog siya ni Paulinus ngadto sa Ravenna. Ug didto sa Ravenna, I think didto dunay tawo nga patyonon si Orsocenos nga nahimo pong santos. Ug mao kini maisuon, wala kay bawo si Paulinus nga usa ka Romano nga iyang kuyog si Vitalis usa di ay ka Kristiyano. Kaya niya itong higayon na murag under ni Emperador Nero gidili ang relihiyon nga Kristyanismo. Ang mahibaw-an nga masakop panakpon o kadaghanan nila gipamatay. So dito si Orsocenos mo surrender nanda iyan natang isalikway si Kristo atong Ginoo aw nili sa patyon. Pero mitambag kaniya si San Vitalis, ayaw duol ka na kaayo sa daganan, no, kun lumba sa dagan duol na kayo ang finishing line, agwantaha dawata ang kamatayon. Ug tuod man ni sugot si Orsocenos og diha nahibaw-an nga kini di ay si Vitalis usa ka Kristiyano. Yato higayon na wala pa lalaing relihiyon nga Kristiyano, no, wala pa lain-laing grupo sa mga Kristiyano, no. Dili pa karon nga mo identify gyud ta as Roman Catholics. So mo ni maison ang pagpatay ni San Vitalis, grabe. Ang iyang martyrdom, kung mosuroy mo, kitang mga Sugboanon, daghan na ito, makasuroy man yun sa Roma, labi na karon na ay Jubilee year, pagitaan ninyo ang simbahan, minor basilica ni San Vitalis. Kay makasuod ta niya, active ni, makasimba ta. Doon na nga to sa suod sa iyang simbahan, gamay ra nga basilica, sa bungbong niya, dili parehaan nga natay bintana, no? Tuwa dito ang iyang mural kung giunsa siya pagpasakit. So wala pa siya ilubong nga buhi, si San Vitalis giinat, no, gipahigda og lamisa. Dunay duha ka tawo nagbira sa tagsa-tagsa kakamot, lain say nagbira diri sa iyang mga tiil. Unya kay buhi pa man, gilubong siya nga buhi. No, makita diri sa mural din hidapita. So grabe ang iyang pag-antos. Pero si San Vitalis wala gayud mubiya sa iyang pagtuo. Gipalabi niya ang kamatayon sama sa iyang tambag nga ni Orsocenos nga duol na kayo. Gipalabi niya ang iyang pagtuo o bahigugma ni Kristo nga atong Ginoo kaysa pagsalikway kaniya.
gipalabi niya ang kamatayon kaysa kinabuhi. O mo ni mahinumdum ta sa gisulti sa tong Ginoo maigsuon no? Sa Matthew chapter 16 verse 25 nag-ingon, whoever loses his life for my sake will find it. Kinsa katong mawad-an sing nabuhi tungod ni Kristo, makabaton hinon ini o gikan sang kamatayon, wala nila palandunga nga hangtod karon dakong buhi ang ilang kinabuhi. Kay uban ni sa laing higayon sa diyang namatay na si San Vitalis, ang iyang asawa nga si Santa Valeria gimartir usab. Og ang duha nila ka anak nga si Protasio og Herbacio. By the way, og moadto sa Milan, dunay simbahan si San Ambrosio. Dako nga simbahan. Tuwa dito ang lubong ni San Ambrosio. Makita no ang kalabira nila, gituparan siya sa duha ka anak ni San Vitalis nga si San Herbacio o San Protasio. No makita gyud nagingan. Unya may suon si San Vitalis maoy mao gyud pinaka patron saints sa Ravenna. No, ang Ravenna usa ka syudad nga sa north nga City of Art. Doon na sa nindot kay nga basilika, dili kay dako, pero ang iyang mga bungbong, ang sawg, kanang mga mosaic. How do you pronounce mosaic? So ingon ano no, ang arts niya. Daghang kay mga tao, moadto, mga turista, pero wala na gamita sa pagmisa. Adto ka mosimba sa tupad nga simbahan. Pero nindot kayo, nagyod ganto sa gates gibutang San Vitali. Unya siya ang usa sa karaang syudad kining Ravenna maigsoon. Now, ang atong makita nga imahe ni San Vitalis mao ang unsaman kining pala, no, shovel or spade. Ang pala kung nagkahulugan o kasakit, no, nagkahulugan o kamatayon. Apan diha sa kasakit o kamatayon ni San Vitalis, aduna kini bag-ong kahulugan maigsuon. Nahimo kining simbolo sa pagkabanhaw o bag-ong kinabuhi. Kay pinagis sa pagdawat sa kamatayon, siya usab nakaambit sa bag-ong kinabuhi diha sa pagabanhaw. Sama sa tong Ginoo nga gilubong ug unya na banhaw o sa iyang gisaad nga ang magpabilin diha kaniya, mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing dayon. So mao ni may suon. Ug ang pala karon sab kung maghimo ta og simbahan, dili ta makahimong building kung wala tay pala. Pinaka basic kayo nga tool sa carpentry or masonry kining pala may suon. So ingon ana unsa ka importante og busa ang pala mao ang pagtuo ni San Vitalis nga nakahimo kinig kalig-on sa simbahan. Kay pinaagi silang kaisog tibok pamilya, ang mga tao nga nahadlok mipadayag silang pagtuo nga sila usab mga binunyagan. So imbes mahadlok ang mga Italiano, mga Romano, taga Milano sa kamatayon, nahimo silang isog. O may na lang, no, miabot ang higayon panahon ni Constantino nga nahimong relihiyon sa imperyo ang Kristyanismo. Mga migsoon sa atong kinabuhi, aduna di kita makalikay sa makalisdanan. Apan batunan nato ang samang kaisog, ang katakos no courage, faithfulness unto death, o ang paglaom diya sa kinabuhing dayon, no, nga gipadayag ni San Vitalis sa iyang asawa ug duha ka anak. Sa atong pagsaulog karon ini ikaduhang semana sa pagabanhaw sa Ginoo, hinawtunta malig-on kita. Kay kada usa nato duna sa tay istorya mahitungod og kalisdanan. Mga istorya sa mapagsulay
Maistorya nga daw gitabunan ka na sa yuta tungod sa imong kaguol. Apan ato hinumduman magpabilin kita diha ni Kristo. O San Vitalis sa Milan, iampo mo kami.